Suman mo da, suman. Suman mo da. Ah, suman? Di man ibaligya, baon lang. Naanad lagi sagit-sagit ba? Suman mo da, suman. Suman mo da, suman malakit, balanghoy kamote. Suman te, baon mo yan eh, baon. Sagit-sagit lang. Suman mo da, suman malakit, balanghoy kamote. Jung! Puti kamay! Kamusta man? Maligyan, suman? Ano sumang kabaon ron ni pre, wako na maligang suman ron. Lawa pre, wako sa mood mamaligan suman ron pre. Gagi nga nang wala man sa mood nga. Balita na ko nga, walo. Bad boy namang good kay ka? Walo pa kay ka sa mga chika. Pero gawa ni pre. Uy, kato ni aging adlaw ba? Kawa. Asa naman sa dapres kaya mang dagan kay kagaligot-got sa imong kagalingon, oy. Tram, may pa, nasi paring marke dito sa unahan. Tara dadon, tara adto ta dito ta para istoryahan na to na. Sa muka nimo eh, di ba? Bad boy naman ta ka. Tara na. Hello. Paki-deliver ang 7 katuba sa atong customer karon. 7 katuba na halin. Ang upat ani, lugi kog upat ka galon no. Kinsa may nagkuha ani ha? Pre! Puti kamay na napod niya itong amigo. ninyo oy. Itong amigo na sad boy napod do. Usa may problema na pod na niya nag-inventory ko sa akong mga tuba diri oh. Ambot ka ni Jong, sa may isulti ni mo Jong. Ay nay kayo diri istorya dito ta istorya kay inventoryhan ako ni tuba diri. Sige, may pa. Dito ta. Tara. Alam mo ba sa muka ni mga bataan eh kabalo nga inventory ta sige pug kuntuan dira usa na pud mga problema ani. Baka Jong, samo kasi Marjo ngayon. Bakit niyo may nakit-an dapit? Tara, ako nagbagdoy-bagdoy, bro, buwang. Amaligya sa suman. Muli man to, yam doon ang baon. Baon naman ako ni pre. Baon ka mo ato mag-picnic. Kaunon, tani. Di naglaroy-laroy ko pre ba kay kanang huna-huna ba nag-aburido na kung huna-huna pre bay. Sa usa na po na Jong. Gawa dili mawala si Joy sa akong sistema pre mo kalit siyang sulpot sa una-una pre. Sa ba man tingali gipitik ani akong dugan pre. Unsa namang kahit Di ba nabalita na to, pre, sige pa ni paniradag mga chika? Mukha lang nabalan gani nga kusog daw kay motorada very bad boy na daw kayo. Dili ba ko na gani ko nakaila pre mo gitiritaan ako chika. Pre Cindy, pre hapit na nako na iskuran pre ba. Walo. Basta walo ka pre. Kalit nagsulpot sa unang-una na ako si Joey pre ba? Agoy. Hapit na dun ako nahukan pre ba? Nanumduman ako si Joey. Wala pa dyan tayo ni nakamove on dyan, pre. Tama jud kay siguro ni ka Joy ba? Tama kay tawanan ni ba? Nakonsensya kung Cindy pre kay klaro kayo pre nga naginam-hinam medyo sa sakuha pre. Asa pa jud nimo nang unsa man kay babae gilasa nimo. Ang gani pre mo lang kay paasa na ako pre. Ay mo akong giundang na jud dayon pre kung di pa na ako siya masakitan pre ba. Samtang sayo pa undangon na nato ning duha. Kay hubog raman ta. Di man igugma. Ani ba? Lisod man gud kayo kung anak perminting nga hantud dere. Nauna-unaan gyapon nimo si Joy. Kapalo ba ka makabuang na? Gani. Kapalo ba ka nga dili na nindot para sa imong mental health nimo? Mao yun, Jong. Mo na mo balik-balik sa mga una kay dili nimo kaya i-let go. Da. Ani na lang, pre, siguro. Kaya dili man siya kaya makalit do dire. Mas maayo siguro magpalayo-layo siya o makamove on. Magpakalayo-layo pre. Oh, tama. Magwapo to no. Mula aga og layong dapit. Dito ka mag-relax dito, mag-meditate kasi mo kagalingon sa kulang nimo. Ang kagalingon ba? Mag-explore ko sa laing lugar pre. Oh, na akong ginaingon nimo. Ka, eh. Unya ka nang asa man ta pre? Siya samanta. Sita nga ikaw raman. Ikaw raman wa ka move on. Gabi ubay ko ninyo. Uy sabay ta nang unsa. Ang samang ka, kabalo man ka nga naami mga misis de mga partner. Ilan po biyaan na mo? Magkabyado, minimo yung eh. Makasabot na lagi na pre kay giumanan mo ko ninyo amigo ba? Puti kamay na damay pakuha niyo. Sige. Tangan. I-cancel ako niya mga delivery sa tuba karon. Relax lang. Kanda. Buti nga yung palibay. Kaya pa ko, Jong. Hello, Secretary Mando. I-cancel ko yung mga delivery sa tuba karon. 1 week kumawala. No, Yan na yung storya, automatic na. Sabayan ta ka. O sige, ako na bahala sa atong pamilite. Salamat pre. Muna ako mga barkada. Ikaw dili lang ta ka amigo yung kita kasabayan ba? Unya, pasing ka ta. Ulimpake ta.
Ako yung mga gamit ito, pero mo na lang tamo. Shit, kaya na nga. Tara, tara. Kalawgawa. Tayo Abot yung tagbuhol pre ba? Nagkidamay yung tang madyon siyang pag-move on. damay sa kabuangan niya ba? Apil dito siyang pag-move on. Uy, nga siya raman unta. Sa asam sa orasaw, dako pa jugay ko gasto daring lugaran eh. Nga ipakaon na tag suman, wa naman lang sa crispin lang tato nga manok ba. Ang problema mo na pre, diyan siya na dito ah. Okay na ano, pag uli na ko ani, away naman pud mi ani, klaro naman eh. Tarawa blow nya sa unahan blow jud kayo. Ya, white sun kayo. White sun kayo, puti kayo eh. Bullshit kayo eh. Pero asa si Marjong? Tama bito. Mabas. Ay, Laro kayo. Nangita tog chika diri ba? unsam ni tawhanan niya. Pati man diri sa buhol. Nung sa ka mo man ay purpose niya. Ay tama mo, hindi niya pinaka-purpose no, pero pati man daw diri sa buhol mingaw magchika. Tungod siguro na sa panahon ba. Pero sige lang makita ra magyapon to. Daghan pa magmulabay diri good. Di na to masad boy. Di na to masadboy happy na to tanawa. Alam nga kay foreigner kay target ato. Suman beda, suman. Suman malagkit dalang hul kamote. Suman beda, suman. Suman malagkit balang hul kamote. Suman beda, suman. Kau raman jud akong favorite customer. Nataro nga ginagbalahi ang favorite customer dara. Suman malagkit balang hul kamote. Nung sa naman ka nga. Pati pa naman diri sa buhol. Di ka na tagpanglawan eh mga foreigner. Naabot na lang to diri sa Carmen sa may Chocolate Hills. Sadboy gapon kay ka. Let's go gani kay pre. Abi na kog mo adto taglaing lugar pre. Mabag-o na ang panangpitik sa kundugan pre. Dili man pre. Matakita na ko foreigner pre. Si Joy ram gapon ako manahan pre. Unsa namang taon ka oy mo. Nagisabay-sabay pa biya minimo diri ha para makamubon ka nya ingon anar di gapon ka perminti. Nya si Marky gidamay pa nimo yang negosyo yang gi-cancel nya kasukaan pagito ni Hana. Mo gani no, maulaw na po ko Marky bay kay kanang. Siya ra ni gasto ani tanan bay aron makamove on lang ko bay. Ani si Marky pre. Nasa unahan no mangita mo tuglingaw para mas makamubon jud ka. Kani mo lami ibangking. Boom. Asa naman tong duha oy, ganina ra ko dira gulat diri ba. Lami na kay ni rides ni. Puti kamay na raod, kaya jud ani nila oy. Dali mo. Pero pango mo tagsa-tagsa na. Rides na. Rides ba? na. Talaga na. Got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, Okay, the exact count of the Chocolate Hills is 1,776. got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She can get you high, all the dopamine is Tuara na pundos to nga. Mubon jang, mubon. Mubon jang. Ano sir, sige na. Accelerator sir, accelerator. Patay, hindi ko mamubulon ba? Move on, move on, move on. Sa pangikumpon, sa daw ka kumpon na rin
Ano Joe, nakapupo na ka? Nagwala. Ay sige, gara Wala, dira. ni Pri, Kasi ambot lang ani na lagi pingunana. Lagi na ako na kay kung gasto niya ambot gyapon ani. Kapantay mo kapila, biya ko napalungan ba? Kapala ko napalingan. Gusto ko mag-move on, pero di ni palihukon ba eh. Sige raw ana man jud na kinabuhi usahay magpundo ka sa lugar nga di nimo gusto. Kailangan nimo ka mo let go. Boom. Let go? Let go lang. Okay na. Sige, okay na. O karon mga laag na punta tos Chocolate Hills bro. Sige, sige Oh, dito. no, dira. Kulit yung sa lamig na may. Hindi na foreigner dito ba? Gago. Pangandir ba? Ah! Ang akay mo ba, Nay? Woo! Ah! Ayok na makikugyadtuan pero si Joy ra magyapon gipitik sa undugan. Boom! Pila man ni ka Chocolate Hills diri ah. Mao sad nagipitik sa kundugan Joy. Joy! Woo! Ah! Abot naman lang akong bull bay. Wa pa man nawala akong pagbati sa imo, Joy. Woo! Saon may move on eh. Abi na kung makamove on ako, magpakalayo-layo ko. Pero sa pagpakalayo-layo na ako sa mutra man kong gimingaw nimo, Joy. Gipalitan dati kag punsiras. Aron regalo na ko ba, nigbalik na ko diha ah. Pero pasigway sure nga na ako'y balikan diha ah. San asa man ka karon, Joy? Hinaot padayong magbalipayon ka. Bahalag dili na ako ang rason sa imong mga katawa. Mauna ni ang last nga sagit sa akong gugma para sa imo, Joy. I love you, Joy! Ibilin na nako to diri ah. Sama sa pagbilin sa akong gibati sa imo ha. I love you, goodbye, Joy.